Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matupngan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, Pitsa 13, niining bulan sa Hunyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, ikaw ang tag-iya niining tanan. Sa kinabuhi ko, ikaw ang naghatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ang puso og dalang panan ko, ikaw ang nagtagbo sa panginahanglan ko. Ang tanang panalangin nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo, O Diyos, kining tanan. Angay kang pasidunggan, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Tagiya sa kinabuhi ko, ikaw ang nagatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo, O Diyos, kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo, Diyos,
kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Ikaw ang tag-iyan ni ining tanan. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tugutin usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alang usab nining atong mensahe. Kun abala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 40 hantod na sa bersikulo 51 nagingon dinhi. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga Hudiyo nagbagulbul bato kaniya kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbul. Walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanan tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maula may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyo makatigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mao kini nga tu mensahe kun balanong pulong nining takna ug kini sumpay kagahapon ug sa milabay nga adlaw nga din giuluhan si Jesus ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Magampo ta og manghilom ng tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ginoong Dios makagahom sa nga tanan among langitnong amahan ni ano sab kami nining takna sa kabuntago nagapasalamat kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios ni ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa balang kasulatan. Abli na usab amo makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug aron nga ang tanan dili molabay nga kawang sa amo makinabuhi. Dalay gun ka Dios way katapusan ug ako sang giampo nga ikaw padayon nga magpauswag ug magabubo sa imong panalangin sa tanang makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi kauban silang tibok pamilya. Kaloy iusab og panalangini ang makatawhan nga kanunay nagapaluyo sila mapag-ampo nga ni kanako ug alang niini nga mambuluhaton. Panalangini usab ang tanan na minaw karon ug ang tanan makatawhan nga dunay plano ug tinguha nga mutabang niini mambuluhaton. Dalay gun ka Ginoong Dios sa walay katapusan, salamat sa imong kamayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang atong mensahe karon makaisunan. Kinisumpay kagahapon ug sa milabay nga adlaw nga din giuluhan si Jesus ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Namangayig sa on giangkon ni Ginoong Jesucristo nga siya mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi og siya mao ang pan nga gikan sa langit. Og daghan ang mga tao nga wala makadawat niini nga maong pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Apan kini mao'y kamatuoran mangayig sa on og angay nga kita mutuo niini og mudawat kita niini nga maong pagtulunan. O kay ato manasairan nga si Ginoong Jesucristo, mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, mao kana nga ato siyang dawaton sa ato makinabuhi. Atong ipakatamis ang pulong ni Ginoong Jesucristo o kinanglan nga kining tanan atong kinabuhion. Kay diha mailhan nga ang pulong sa Ginoo nakatuhop sa atong kasing-kasing kana kon mitubo ang iya mapulong sa ato nga makinabuhi.
ug ang ilhana ni ana nga ama pulong sa Dios nga napugas ato makasing-kasing kini nakatubo mao nga makita ang makausaban o kabag-uhan sa atong mga kinabuhi. Nanhita mga igsoon dinhi sa versikulo 40 matod pa. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan. Nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Mga igsoon dinhi sa versikulo 40. Gisgutan ni Ginoong Kristo nga kabubuton sa langit ng amahan nga ang tanan nga makakita sa Ginoo ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug sila pagabanhaw ni Ginoong Hesus sa katapusan nga mga adlaw. Kabubuton kini sa amahan mga igsoon busa pagabuhaton kini ni Ginoong Kristo aron nga matuman ang kabubuton sa amahan. Ug dili lamang kato matao nga nakakita ug mituo kang Ginoong Kristo mao ang makaangkon sa kinabuhing walay katapusan kundi lakip na katumataw nga wala makakita apan mituo sila kang Ginoong Kristo sa diha nga sila nasangyawan sa pulong sa Ginoo. Anhita sa bersikulo 41 matod pa. Ang mga Hudiyo nagbagulbul bato kaniya kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 41 hantod na sa bersikulo 42. Gisgutan dinhi nga nagbagulbol ang mga tao nga nakadungog kang Ginoong Kristo. Kay giangkon man ni Ginoong Hesus nga siya mao ang pan nga gikan sa langit. Ug miingon sila, dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Na kini mga igso nagapasabot lamang nga kini matawhana bisan sila nakakita sa Ginoo ug nakadungog sa iyang gisulti apan kini sila wala mutuo kang Ginoong Kristo. Gamay ra ang mituo sa Ginoo. O kay wa man sila mutuo, dili sila makaangkon sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan mag-abot lamang kini ni ato matawo nga mutuo sa Ginoo. Busa importante nga ang tawo mutuo ngadto sa Ginoo aron nga ang makatauhan makaangkon sa kaluwasan. Anita sa bersikulo 43 matod pa. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari ka nako gawas kon ang amahan nga nagpadala ka nako magdani kaniya ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Mga igsoon sa bersikulo 43, gisgutan sa Ginoo ang iyang pagbadlong ni ining mga tawo nga wala mutuo kaniya. Mingon ang Ginoo kanila, ayaw kamo pagbagulbol. Sa ato pa dili gusto ang Ginoo mga igsoon ni ato mga tawo nga dili matinuuhon labi na ni ato mga tawo nga nagbagulbol. Mingon ang Ginoo, ayaw kamo pagbagulbol. O sa 44 mingon siya, walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Sa ato pa kadto mga tawo nga miduol sa Ginoo uga migahin og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kadto nga mga tawo gidani kadto sa Ginoo. Sa ato pa gidasig sa Ginoo. Nganuman gusto mangod sa Ginoo nga ang tawo maluwas. Maubitaw ka na mga igsoon nga matingala ka nga imbis sa una ang imong kinabuhi layo sa Ginoo, wala kay panahon sa pagpaminaw sa iyong mga pulong, apan matingala ka nga sa panahon nga wala nimo tuyo ang Dios mugiya sa imong kinabuhi aron ka maduol ngadto kaniya. Dasigon ka ba niya bisag wa pa ka nag-alagad? Nganuman gusto niya nga ang kadausa makaangkon sa kaluwasan. Nganuman kay ang kadausa gihigugma sa Ginoo. Matod pa ni Ginoong Hesus mga igsoon nga dili ta makaduol ngadto sa Ginoo kun dili kini kabubuton sa Dios. Sa ato pa kabubuton sa Dios nga ikaw nakapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kabubuton sa Dios nga ikaw nadasig karon. Kabubuton sa Dios nga ikaw mahimong usa siya makatauhan ug usa siya makanakan. Ug angay nga ikaw magpasalamat nga ikaw gitanyagan sa Dios sa moong kaluwasan. Ug kini kabubuton sa amahan nga ikaw mo alagad ngadto sa Ginoo kang Ginoong Kristo. Ug unya nag-ingon ang Ginoo dinhi nga kadto mga tawo nga mituo kaniya nag-alagad kaniya kun pananglit mamatay man sila niining kinabuhi mingon ang Ginoo banhaon ko sila sa katapusang mga adlaw. Ug sa diha nga ang tawo mabanhaw na dili na siya makasinatig kamatayon. Kay iya namang maangkon unya ang kinabuhing walay katapusan o kinabuhing dayon. Ug mo ni nakabintaha sa mga tawo nga mudesisyon
diya sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Versikulo 45 matod pa. Ama propita nagsulat nga ang tanan tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan o makakaton gikan kaniya muari ka nako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Dinhi mga igsoon sa versikulo 45 hantod na sa versikulo 46. Giskutan si Ginoo nga nagsulat ang mapropita nga ang tanan tao tudluan sa Dios. Tinood na mga igsoon, ang pulong sa Dios mao ang nagatudlo sa tanang katawhan tibuok kalibutan. O gituyo ka na sa Dios nga matudluan kita mga tao aron nga kita makaamgo sa unsay angay natong pagabuhaton o aron nga kita maduol kanunay diha sa Ginoo. Og aron nga ang kada usa makaangkon sa kinabuing dayon o kinabuing walay katapusan o kining gitawag kaluwasan sa ato nga mga kinabuhi. Og iskutan usab mga igsoon nga ang mamati sa amahan og makakaton gikan kaniya muari kanako. Sa ato pa ang mga tao nga gidasig sa Dios, ang mga tao nga gitudluan pinagi sa pulong sa Dios, sila mualagad gayud kang Ginoong Jesucristo. Nganuman tungod kay ang amahan og si Ginoong Hesus walay kalainan mga isoon. Busa angay gyud nga ang tanang katawhan mudawat kang Ginoong Jesucristo. Labaw na gyud ang mga Hudiyo o ang makatawhan dito sa nasod sa Israel. Og giskutan usab ni Ginoong Hesus mga isoon sa bersikulo 46 nga apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Sa ato pa wala pay tao mga isoon nga nakakita sa amahan. Kundili matod pa si Ginoo siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sa ato pa ang bugtong nga nakakita sa Dios amahan maulamang ang iyang bugtong anak. Bersikulo 47 matod pa sultian ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Mga isoon kinanglan gyud nga mutuo ta ngadto kang Ginoong Jesucristo aron nga makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug aron nga kita makatuo kang Ginoong Jesucristo, kinanglan nga una atong ilailahon kung kinsa ang Ginoo. Ug aron nga ato mailan kung kinsa siya, muna magtuunta sa kasulatan, magtuunta sa Biblia, gikan sa Mateo padulong na dinhi sa basahon sa Juan. Kay upat man ni kalibro mga isoon nga nasulat dinhi sa Biblia, mao ang Mateo, Marcos, Lucas dayon Juan. Kay dili man na pwede mga isoon nga moingon ka nga mituo ka kang Ginoong Hesus unya, wa ka makaila kung kinsa siya. Munang kinanglan nga imo siyang ilailahon, imong tun-an ang iyang kinabuhi, ug unya diha na dayon imo masabtan kung kinsa siya. Makaingon na dayon ka nga si Ginoong Hesus day dili day anak sa tao, anak day siya sa langitong amahan, kailalang ra day siya sa espiritu, ug ang daghang mga ilhanan nga siya mo ang bugtong anak sa Dios kay siya nagahimog mga milagro, unya samtang siya gibautismuhan sa suba sa Jordan, ang langitong amahan na dungog ni Juan Bautista, nga nag-ingon nga, mauni ang akong pinanggang anak. Diha na dayon ka makasabot sa pulong sa Ginoo. Og unya, makatuo na dayon ka. Og mingon ng Ginoo, ang mutuo, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Padayon ta sa versikulo 48, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Na dinhi mga isoon, gibalik na usab sa pagsulti sa Ginoo, nga siya mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. 49 matod pa, ang inyong magkatigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan, dili gayud mamatay. Kay ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Mga isoon dinhi, giskutan sa Ginoo, nga siya mao ang pan nga gikan sa langit. Og lahi siya sa mana nga gikaon sa makatawhan sa panahon ni Moises. Kay katumatawhana nangamatay lamang gihapon nga sila nakakaon sa mana. Apan ang mga tao nga mudawat kang Ginoong Jesucristo dili na mamatay nganuman tungod kay gibayran naman sila ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo pinaagi sa bililhon og hamili nga dugo ni Ginoong Hesus nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Matod pa ni Ginoong Hesus, og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang buti pasabot niini nga gidupan ta ni Ginoong Hesus didto sa cross aron nga kita may kaluwasan sa diha nga atong hinulsulan ang atong mga sala og malipayon ta nga
modawat kang Ginoong Hesus Kristo. Kini nga mong mensahe mga isyo naghihiskot lamang kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo kanaton tanan nga makatauhan dinhi sa tibuok kalibutan. Og tungod niana atong alagaran nga matinud-anon ang atong buhi nga Dios mga isyoon. Dili nato tiaw-tiawan kini ato nga mong pag-alagad kaniya. Kinanglan nga maninuod ta niini. O kay si Ginoong Hesus mao man ang tinapay sa kinabuhi. O siya man mao ang pan nga maghatag sa kinabuhi. Kinanglan nga ang iya mapulong. Kinanglan nga kini ato gayong saluron mga isyoon. Aron nga kita makabaton o kausaban sa ato nga makinabuhi. Ug aron nga ang ato matinawhanon nga mga prinsipyo, mapulihan kini sa Dios nun nga kinaiya o Dios nun nga mapamaagi o mga prinsipyo. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o ato kining padayunon ugma mga isoon o karong panahon na usab nga ako magahimo sa pag-ampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Ngayon doon ay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ngayon doon ay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang damana kay magahimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutang hikap mo Ginoo. Sa diyutang hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Salamat o Dios nga imong gitanyag ang kaluwasan sa tibuok kalibutan pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus Kristo nga mao ang tinapay upan sa among kinabuhi. O Dios, pasaylua kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi among makasingkasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan, og buubui kami sa imong mga panalangin. Labi na sa mga katauhan nga malipayon ng kinasingkasing nga nagatod sa ilang ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibuok pamilya. Panalangin ni O Diyos ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo, panaguban, painanlaadlaw, mapangita, umapagpanarbaho. Og ayuha O Diyos ang adunay cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, arthritis, diabetes, UTI, sakit sa mata, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit. Ayuha O Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoong Hesus Kristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoong Hesus Kristo. O Diyos, ibakyaw ang imong gamhanang kamot o milagruhi ang kadausa. O baguha sa hingpit imong makatauhan tang tanga ang mga bisyo. O itugot ng tibok pamilya mag-iusa sa pag-alagad kanimo o hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni Amo Nasod ng Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini O Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Huwag mo sang giampo ang kaluwasan, alang sa dagang pamakatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amyanan, ingunman sa bagatan. Humuka O Diyos ang dama ilang makasing-kasing, aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila may mong matinuuhon o madinawaton sa imong pulong. Og kaluyo sa O Diyos ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayon ng milagroso epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes. Ngang imong tabang kaluoy grasya, pagpanalipor, pagpanalangin, amon usab nga maambitan. O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako nosab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatona. Akong ipasalamatan si Milagros Tapic Kapa uban siyang pamilya sa Barrio Biga, Toledo City. Ingon man nosab ni David og Flordelisa Alibiado sa San Miguel Uwak, Asturias, Cebu. Ni Nanay Supring og Tatay Sinti Rodimo sa Mabini Dos Tahaw, Pinamungahan, Cebu.
ni Nanay Bonifacia Rico sa Magsaysay, Toledo City, ni Rolly Mahinog sa Porokdosi, Pangdan, Naga City, Cebu, ni Rita Manigos og Mary Franz Makaday, ni Maxima Pueblasi sa San Miguel Uwak, Asturias, Cebu, ni Janito Flores sa Aluginsan, Cebu, ni Flory Capaciti sa Sitio Manchinitas, og ni An-An og Patro Dimo uban siyang pamilya sa Mabinidos, Tahaw, Pinamungahan, Cebu. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Hunyo 13, adlaw ta nga Lunes ang ato nga maong panagtigom anha pagaymoon sa City Plaza sa Toledo City karong alas 8 sa buntag. Ug mang adlawa Hunyo 14, adlaw nga Martes ang ato nga maong panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Restituta Siscar alas 7 sa buntag sa Hacienda Fee, Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 11, anha ko sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Roja Street, Giholngan City, Negros Oriental, dool sa elementary school. Pagkalauna sa hapon, anha ko sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyumon, dool sa Central School sa North Poblasyon, Himalalod, Negros Oriental. May street lang kagikan sa highway sa munisipyo sa Himalalod, dayon sa unahan mauna ang Central School. Mupadayon lang ka, ayaw lang pagliko, dayon dapit sa tumoy sa eskwilahan, ang atbang diha mauna ang panimalay ni Nanay Leonora Manolo. Hunyo 15, adlaw Miyerkules, anha ako sa residensya ni Tony Durango, alas 7 sa buntag, sa kanhi MTI Mabinay Negros Oriental, loyo sa Public Market. Pagkalas 9, anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero Borgo Street, Baay City. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Carumba og Nanay Enriquita Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Hunyo 17, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Tatay Ricardo Orot, alas 9 sa buntag, sa Sagay Bourbon, Cebu at Bang sa school dool sa Crossing para Bourbon. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu, diha napit sa Maycabaw. O pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Remy ug Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Danbantayan, Cebu. Hunyo 18, adlaw Sabado, anha ako sa residensya ni Tatay Carlito Orsal, alas 11 sa buntag sa Lampuyang, Pubic Corpus, Masbate. Pagkalauna, anha sa residensya ni Inding ug Inting Abihuila sa Sitio Patag, Dumurog, Katayngan, Masbate. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Armando og Rosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbate. Hunyo 19, adlaw Domingo, anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate, dool sa terminal. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro, Placer, Masbate. Pagkalas 12, anha sa residensya ni Susan og Dani Saspa sa Sentro, Placer, Masbate, loyo sa munisipyo. Hunyo 21, adlong Martes, anha ako sa City Plaza sa Ormoc City, alas 9 sa buntag. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Raulito Guillemer sa Palompon, Leyte. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Dolores Tahos sa Matlang, Isabel, Leyte. Hunyo 22 sa Aboyog, Leyte og Baybay City, Leyte. Hunyo 23 sa Itom, Matalom og sa Hindang, Leyte. Hunyo 28 sa Tanggob, Pagadian, Molavi, Mahayag ug Josepina. Hunyo 29 sa Siayan, Sindangan ug Liloy. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining bulhatona, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Ug alang ni ato naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nining bulhatona sa diha nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube, ug sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawas sa atong programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Ug inighuman ninyo paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Ug imo na dayon pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kanining bulhatuna kaysa matag advertise nga mogawas diha duna tay 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga mosulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel o kini
dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon aron nga dona sabte ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa atoang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyong ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninyong buluhato na. Kaya ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hanto na sab ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matupngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.